Dala ni sulaglag bukid. Gwapog suryanan, landong. Gwapog suryanan, landong. Way init. Layo na syudad. Dito, inita ka buntog sa lugsong ka diri. Diyan-duyan na yung kaaning magkahoy. Kadaghan nagway kino. Sana. Ibo. Ano pa magbandere mo niya? Kanang ninyo. Oh, anak, dugulon. Pure buyag pod. Pati ko po kamutihan dikin. Kamuti ring puhar. Mais. Mais kamuti. Ay, kapata kani, kabakili dato akong kamutihan sa kon, kilain. Suroy gyud. Banakon makadungog ron, alanganin na mo duol kay pati man naghana banha kay ni. Abitin ka mo mo taba. So maghilom-hilom ka, hinukon sa kana. Duol na. Yung saro na kanaas. Mula kanuno na ron. Nada. Perfecto yun. Oh, paliw grad ko. 250 times 250 in general. Sige, kung 250 times 250. Oh. 62,500. 500. Oh, sobra na 5 hectares. Sobra na. Di. Uli sila sobra. Dire rami. 50,000 square meter. 600 na, sobra na 100. Sa hektarya? Sa hektarya. Sa hektarya o Na, size din eh. sobra 1 Sundon na ilang kanto. Tama yung pasukat. Dili sila lugi. Nilugi. Si mo padong sa pa. Grabe. Nakuha na oy. Wa man nasulod. balay na ko na tay. Oh, duha yung kabukuan riyo. Pero kung paisipay dito nyo ito padong dito. Ako ang natay, balay. Ako ang natay. Ay, dako dito pa sa nidato doon. Apa dito? Nay, tulog mo dito. Dako pa ni. Ay, tulog mo dito. Sabi. Kabakilid ka ayo. Hindi na upuan dito. Dako, kita na kang dito. Balay lang imuha. Prato. Dagan kay Jumlina di og ginagmay oh. Di na pagkabas kay ligon na. Basta di ni ingon nga nailawaan. Mana
Di ni paputol dinar no. Bawal man gini, kalikasan. Urig mga kahoy. Sanang po rin sulti. Sawa may nakita luan. Okay ra. Ngayon po pre, wala may nakita pre. Piyong na. Pagkala tani sa una, ang tayo business ito ro na. Ana ito. Pila boss. Ano dito? Kawayan din. Wala man dito ka dire. Di ka na tong kawayan sabi niyo. Taas ko. Taas ko. Tunok. Tunok lo bantay. Mamali man ini. Kahoy nga mamali. Tubig na. Pa. Kahoy eh. Ikuan, quarry. Panas man. Malapok man yung yabuno ng karsada. Pagtambak na balay. Mas na isudan no. Uy. Tinaawas tubig eh. Buyag. Ha? Alawan sa sapa. Ito dito mo ato ang approve to sa titulo. Katurang na manggahan taman. Mo ba? Dako kay alawan. Katong ato ko ubos. Alawan na to. Maligid pong haluan ni sapa po do. Kanig piyo rin ba? Kanig piyo rin. Yag. Ganit ni kay wala tugaw. Hinglo eh. Uy, bato pang panas. Solid man. Magsiminto.